Yang aki din! Anya, awan man ng tibagas tayo lahay. Awan nga rodan. Unay mo't ng tigas tayo panagbiang. Apo, no nagrawat ka to mga ming. Anya? Pudno tibagbaga, iso ang nagbiit ang maibus tibagas tayo. Gaputa nagrawat ka. Naa. Agasam tilabay mo. Uray kabalyo, di na malagtaw. Ay unay kan. Nalabos mo dahil ta pa nagsasaom. Kat pudno mo tibagbaga, sana ya. Anya nga ita, awan man bagas tayon. Naimbag ko man no at trabaho. Ay. Ngam awan mo. Di ka kadi madanagan bakit? At danto. Oo, awan lang aron trabaho mo. Ngam nagrawat ka pa ilang amangan. Na. Tirumbangkan ka. No awan ko matitrabaho. Kontrolam kumamot tilabay mo. Anya? Nay, nakapulos ka may. Papanam. Sa dino kumapay ngay. Inak alaan titangdan ko ijay ayan nila kay Insyong. Kasta? Kasta ko ng pailaan. Awan lang arudan bagas tayo. Jak payla aggaraw mat. Ay, nakapungot ka mutan bakit? Oray asinong asawa. Makapungtot iti kastang aramid mo. Awan bagas. Ngam di ka paylag trabaho. Gusto ka din. Naimbag kumamot no amom akontrolan ti kalam no kastoy nga awan trabaho. Ngam saan mal. Ad damat arumawrawot ka. Ne, si kami ti masabat ko manang Petra. Sa dino ti papanam. Ay, mapanak man ijay ayan datata istong. Inak man alaan titangdan ko anak ipuros iti na minsan ngaldang. Ay na, sana all. May pera na naman. Ay na, pamirienda ka man nga ron, manang Petra. Di ka man si kabakla. Sa anak pa'y nga agpamiryenda ita. Ngamin, isulaang dayjay ti kwarta. Us! I know, and I can understand your situation in a way. Ato'y titangdan mo, itiduangal daw, Petra. Ay naagyaman ako unay tata. Ay, saan ko kumapay nga umay alaan titangdan ko tata. Ngamawan ngaminan ti isaang may. Anya, Iso ang kapilitan ng maya. awan pare ko titidayta, Petra. Tangdan mo mo't dayta. Iso nga iti anyaman nga oras nga umay ka, itid ko. Agyaman ak tata. Ayun gayam, kaano kayo manin nga agpuros? No Sabado, iso apadaan am lang tatitext ko rin ka, ha? Un tata, kat agyaman ak manan. Kasano no awan dala kay Insyong apakitang tangdana. Di awan ka ng tayo. Ay na, unahin bakit takanayon nga gungungot ka? Kasano mga main? Kasla awan arapa ap mo itibiyag. Di ka ka di mabaeng. Sikan sa lang ti asawa nga dalang dito unag ti balay nga agun uldag iti agmalong. Ah. Kita ang mandag iti asawa ti kaaruba. Inal daw da amapan agtrabaho para iti pamilyada. Ngam sika adda ka na ang dito'y balay. Ay, di ka di madanagan bakit? Lalaki din aya. Marik na, umadanin ti panagbak ng tayaw. Anya, ay no, Pedro ay tumpal kansan. Ay pangasik, di mo mararamidon ti kasta. Mga nagbabawi ka. Anya. Ay na, no siya si ka. Panawa kong dadya a Pedro. Ha? Ay, imbis nga iso ti trabaho para kada kayo nga giinang. Never. Kasi ka mo ti mang bibiyag ken kuana. Ay, wen nga rod bakla. Kaya't ko ang panawan ngam. Gumanya. Di mo mapanawan? Gaputa madanagan ka nga awanton ti mangipaay iti Why, kila sasawamot. no ti pagragsakam lang ti pampanunutom ay na manang Petra Diyos ko ano ba yan? Agpanunot ka. An mo nga ti lalaki no sa dutmet? Oh, di useless. Oh, Kayla anak ko. Apay ngawan ni tatang mo. Napanan na?
Dayjay man nakaturog iti sirok ti mangga, nanang. Wangag paiso. Ay unay meten ti amam. Talaga nga awanan ti aramidan na. Day talatan maturog ngagmalmalam. Wan nga rod, nanang. Awanan at talaga ti plano na amang sapon iti panggadan na. Wan nga rod. Mamala, ikariingan ni tatang tamangan tayong. Ay! Unay mo day tanapan naturog mo. Ay, unay ka matay. Makapakigtog ka may. Apay, di ka mabisen? Ay, huwag nagpaso niya. Wala, mabisina ko. Napanuga ka naturog. Anya? Ang among bakit? Ada good news ko. Good news! Good news ito! Anya day ta? Ada na tiyagtaginap ka. Ada ka no gold bar anasarakak dito arubayan ti balay. Anya? Wag! Gold bar! Ay no, nagganas ngayon ti biyag no bilang laang. Sigan to mga min. Imbes sa maamwa ko no sa dino abanda ti ayan na riniing nakmal. Anya? Masiguradong ka di apod no ti tagtagainap mo, Pedro, lakay. Wen, masigurado ka pud no. Ngamin, sigon ka dagiti lalakay kan babakat idi anggad. No maipapan ka no iti balitok ti tagtagainap mo. Pudno ka no. Kasta? Wen, iso nga amok nga si Dagan ti babak ng tayo. Anya? Ha! Nubak na yung tayo. Saan kanto na makitang tangda? Agbalin kanto at dunya. Oh, Alang nga ron, panawan ka dito, ya? Iturog mo. Hmm. Iti kasta, bareng agparang iti tagtagainap mo no sa dino abanda ti ayan ti balito. hey, sige. Ingka ka doon. Panawan na nga rin doon tayo turog ko. Kanya ti ko ng Petra. Saan kan nga umay makitang tangga kuraus ijay ayan da ityong ay nasaanan nana. Ngamin, jak kayatin ti mabilag ijay kapudutan. Kanya, manipod ita nana. Saan akon amakitang dan. Ngamin, masigurado mi apod no ti gold bar ang nakita ni Pedro iti tagtagainop na. Kanya, gold bar. Wala na, pudno day ta. Natagtagainop na nga adda ka no gold bar ijay arubayan mi. Isuna na nasaan na pa'y nga amuno sa dino abanda. Ngamin, naglawa mo ti arubayan mi. Anya, iso ada kayo latan ti agpuros iti mula nila kay Insyong nana. Ibagayo kan kwa na amang sapul laengen iti kasukat ko. Jak kayaten ti umay. Ay na, pang-asim man si ka, bakla. Umay ka makipuros intun bigat ijay ayandain siyaw. Awan ngamin kadwa may. Saan ka nun nga umay ni Petra? Ha? Taapay ka no asaan nga umay nana? Ay na, namnamaan da ti tagtagainop ni Pedrao. Ngadda ka no balitok ijay arubayan da. Ay na, ni Manang Petra. Ano kaya ang pumapasok sa kukutin niya? Day tangarod ka. Tangamala, ayan tayaw. Anya ngay diyang mo tayaw. Nupod no tinatagtagainop nila kay da. Ay na, naimbag ta imay ka, bakla. Wala ta! Apay kiti nasaan? Isupay atangtan ko ang ay gatang ko iti pagpapintas ko. Wen awan ni Petra. Saan ka dun nga umay? Noon nga nga tamot ati mapapanunot na gidyang agasawa takas ladag mauyong. Wen garot Payman, tanong masabat ko laday ka Petra. Mag-aakma. Ay, wanta na! Barang makariing iti tagtagainap na abumaknang. Ay naman ang Petra! Agpanunot ka man! Ha? Masigurado yo aya nga dabalitok iti arubayan nyo? Masigurado mi dayta. Ngamin, sigun kadagiti lalakay ken babakit idi anggad. No may papan iti balitok ti tagtagainop. Pudno dayta. Anya?
Kat uray pa ino kasta ag trabaho ko'y lata Saan kaya basta mang namnama iti dadag gold bar at agtagainap? Ay, manipod na tagtagainap nila kay Kudayta. Kasla si madutak natin ang makitangdan. Ha? Iso nga urayan milatan Ay, malumanon. Awan pa'y si daan mo. Kasta ya? Pa'y may gata. Ay, unay matan ka kastoy abiyang apaw. Ang kapay la umutang iti tirsina ni Nana Basyang. Amumit anarigat na ijay nga agpautang. Kun may isa, at dapay listaan tayo ijay. Iso nga amok asaan amang taday jay. Ay namang tidday jay. Ibagam abayadan tayo to no masarakak di gold bar iti tagtagainap ko. Unang peso niya. Ikan, terasam! Umutang ka pa ila iti 2 kilo a karnay. Baka sidaki iti karnay kat. Wala kay, ina nga rodan. Day, si kamot kayam di masabat ko, Petra. Ay, apay tata. Apay nga, asaan kamot din ngom umay makitang-tangdan ay bangkag ko. Ay natata, iti kaano man, saan akon nga agsubli iti kasjay at trabaho. Ngamin, jakon kayat ti mabilag iti kapudutan. Anya, Urayon milatan nga agparang iti tagtagainap nila kay ko jay gold bar ijay arubayan mi. Isulaangan ti kalyon minto. ay na, Petra, aya. Ay natata, dismayaan nakmanen. Ti kunam kitde, umapal kayo laang. Ngami, diyo kayat abumak nang kami. Tadiyo kayat ti maartapan. Anya, Mala, mangan ka amangan lakay. Agbusog ka. Areglado ba kahit? Kat kalpasan amangan ka. Maturog ka ha. Parang agparangan ti gold bar iti tagtagainap pa. Ungang peso niya. Wala, mangan ka amangan lakay. Bakit lawak ba kahit? Oh, apay lakay. Nakitam ka din ti gold bar iti tagtagainap mo. Saan ba nga rod? 5 abulanan manipod na itagtagainap kung ada gold bar iti arubayan tayo. Yung maging gaita, diyan mo na itagtagainap no sa dino abanda. Ay. Kasano day tuyon ngay lakay? Sapay ribo-ribo ti utang tayo iti agduma at tirsina. Ninanabas siyang ang singsingiran. Uray ni tataguryo. Kan kastamit ten ninanakon siyang. Aya! No amukla ko mga umabot gayam iti mano abulan. Nagtrabaho aklakta ko man. Amangan kit dimet no al-altit day tatagtagainap mo. Kabot gayam, Petra. Taman pa ngay may ka dito'y balay may. Una na, umay ko la kumasaludsudan. No makitang tangdan kayo pa'y laang ijay ayan datata insyong. Agsubli ako ma. Yan niya, nakababain man. Numanyangay nga ro. Tapay, saan nyo ka di pa'y anakali ti gold bar ijay arubayan yaw. Nana, kun saan ka di anag parang iti tagtagainap mau. Nga awanan ti mula ni insyong. Mano na bulan tinapalabas manipod nagkakadwa tayo amakitang tangdan ijay. Ita pa nagmumulan, Petra. Wan nga agpaysoan niya. Adda nga ta ipaaramid ni Tata Insyong, Nana. Uray tangdanan na ko mga agmula. Ay kahit mapan kay ti ayan na Isong ti kasalitam. Sada siya. Ay na, makapulog kayo ng asawa. Tata. Ay na, Petra. Iti kastoy na kilala kay ikaw. Sipon pa'y. Awag pa'y naputang ang nagtagtagainag. May papan iti palitaw kami may sawa. Ha? Tagtagainag lang. Di saan nga digdigos na ita.
Kanda iti sadot at at tao akas iti asawam. Amang namnamalatan, lo niya ti agparang iti tagtagainap na. Tatang. Ulak laki din na, no bimak ng kayaw. Tasan kayo umutin na makitang tangdan. Saan magayam? Pasensya kay kuman, tatang. Ay, Manipod ita, lipatan min da dya a gold bar iti tagtagain. Agtrabaho kami lang. Katsapay la kumataawatan nakmanan nga agtrabaho kada kayo. bueno papagayam. Ditan tinagkipusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag. Ito'y drama tayo. Anya laki din. Anya laki din. Dulpaw, agriigkan. Aldawon, Dulpaw. Ay, bumangon ka dita, antayin ka sumakdaw. Kaya ko pwede maturog. Di ka pala bumangon. Takay mo tayag sakdo ah. Sak mantibaw nyo na bigbigat. Ay, pasensyakan Marites tasaan na kayat ni Dulpo ti bumangon. Marites ko nan. Ayan ni Marites nanang. Ay, kunkunak laang tapno bumangon ka. Ha? Kita, ano anya ti orasan, oh. Nanang met. Kung nupod mo nga dan ni Marites. Na, sapay agulis ka ba nan? Maturog ka ba nan? Kat imal aldawanan? Anay ko. Ay, Kadal kayo man nanang. ka sumakdown. Ha, padasam ti maturog ta makaraman ka kanyak. Bigat ba't abumpangin da ito'y gripo na ya. Sapay nagpudot. Kas taune alinggat kon. Ay, nagpasit ti rumoradanom. Ari Dulpaw. Sa dino ti papanam pare. Agbirbiro ka nga ro di ti kadwak ngagsat. Ha? Apay ngagbiro ka bilangay. Siya ko na. At dansa matararamidam. Awan. Sa dino ti pagsatan ta. Kati jay siyo da. Jay kantina ni Marites. Ha? Ay katuwa na. Makitak manan ni lab ko a Marites. Barang ano song batan na kanita agundaway pare. Nagmayat ngayon no kasta. E di kalay sa madagosan na. Una, ibagak kininanang. Apartyan nan tay may sa atakong na. I love you, Marites. Nabartag ka manan, Dulpo? Sa mula ang mat maibaga ti riknam na mabartag ka? Oy, saan mo ta? Talaga nga'y ayatan ka. Di mo man igyaman ta imak. Makita na ka ni tatang ko. Basi-basan na ka iti binalsig. Sige ka. Uy, pare, relax ka ngamin. Magtugaw ka lang, dito pag ininuman ta. Love ko ngamin ni Marites. Wan, love mo lang. Magtugaw ka. Ado pa'y tiara nga inuman ta. Marites, adda ka di matlang namnamakan ka? Dulpo, ibagakod kan ka, adyak kaya ti makiasawa iti mamartag. Anya? Pare, napakayak sa amatan. Saan matikunak? Marites, saan nakamot ang mamartag? Inawis naklang dahito yung kumparik nga ginom kami. Anya, saan ka mamartag? Inal daw to pa makitkita ka na bartag. Sige, agbayad kayo kitin. At pagbayad mo, pare? Awan, sakti nang awis kan ka. Isu sakti agbayad. Wala, Marites. Ibagam no manuti bayada. Marites, pasensya ka na. Nakatulog matantoy. Kumpare ka na Dulpo dito'y. Lamisan dito'y tersina. Nagbita mabarbartag na itagayim mo. Apay si ka. Saan ka matunay na bartag? Basit nga mintininom ko. Kaya't ko lang tiagis tambay dito'y. Marites. Mabalin ka dito, agaram kan ka? Agaram ka kanya? Nabayagan nga gayatakan ka.
nimot ngamin dulpot timang ibagbagay ti ayat na. Apay ngamin ati ka agaram. Kaya't mo sawan. No agaramak. Adanam namak. Medyo. O, sige, Marites. Agaramakin ka. Agpasyarak to di balayon ton rabi, ha? Ay, sus, nabartag ka talaga dito ang kayim mo. Ay, saan samot din ang makaawid? Ay, Ko. Iawid ko man layangan. Uy, paridol po. Agawitan. Agaramak pa ko, ma. Marites, I love you. ipay daman lang ang dita papag. Nagdagsan ni Dulpo, nana. I love you, Marites. Ay, sus, sa dino ay atin na ginuman nyo manan. Iday, kantina ni Marites, nana. Agyaman akan kawa, dahil tulad mo dito'y balay. Kasano, dahil ito'y nga anak ko, inaldaw mo na mabartag. Marites a Marites. Kaya't nga taaya ni Marites, kat di pa'y agdigdigos na ito'y at tao. Agar-aramid kayon samot iti damara. Ay, wait, Maray. Apay, adaag kasar nga anak mo aya, paray. Ni Marites. Makiasawan. Makiasawa di buridot mo. Sino ti mga asawa kinkwana? Ni Ray. Ni Ray. Di barkada ni Dulpa. Isumad ti kayat na. Ay nasayahat mo no agasawan ni Marites. Tanay, adan samot idadnan. Isumad ti ibagbagakin kwa na, Maray. Sapay ko ma. Tamadaan da iti uray dua nga anak kini Ray. Ay, Dulpaw. Anya day tararamidam. Pukpukpo ka mo day tagripawn. Simsimbag nga road. Tapno umado ti rumaradanov. Itaban pa asad ka anapan nagbartag? Awan barkada man ang awis kan ka? Anda ka no aramidan ni pare Ray. Kaya may isa. Balbaliw akon nanak. Isardeng kon ti aginom. Agtrabaho akon. Tapno kayat nak ni Marites. Madama nga agar-arami da iti damara di tambalay da Marites. Apay, di mo nadamdamag da ita? Ti anya nanang. Agkasaran ni Marites. Anya? Oy, didak man angawan iti kasta nanang. Ay, makapakigtot mo detang impagayo. Ay, di kagladingit anak kaw. Di ka no gayam Ray abarkadam ti mga asawa kinkwana. Anya? Ay, salpag da jari. Di namat imbagbaga kanyak. Awis-awisan na kamapan aginom i gestor ni Marites. Tagayam. Ay, ala sumardeng ka. Abay nga Ay, di mo bagay ti agsangit. Malakyan ka. Abay, binagayan na yati agsangit. Nasakit tinagap ko nanang. Nabayag nga inayat ko ni Marites. Nalaki din. Ituloy mo na tarimaan ng day tagripaw. Perject tupay. Ay, saan mo nga iramraman day tagripaw? Iti sakitin akam mo. Marites saya. Marites love ko. Ay, kasano ko mga minakayat na ka ni Marites ka mamartag ka man. Ala, boyan da
ala! Nagturidan da ito Adolfo nga agsalay di tengah ti salunan. Kasta ni ako lang ni Dulpo. Oh, kitaan nyo. Kasla agkisyo nga agsalsala. Ray, ingka anawaan ni Dulpo. Imbagan ka tagayam na ka. Barang denggan na ka. Kat saan nga agwala. Na, kitaan nyo ha. Inuwid-awit nanti panagsala na. Iyon ti center of attraction. Ay, mangibaba eh. Ayan ngayon ni Dulpo. Imbati ka dyan likod, nakaturog. Anya? Ay kaasimat. Kaya't naktumat ngamin na danugan. Idinalisyak, dayjay. Nakusbo iti kapitakan. Bayami jay, agawid to inton mausawan. Hindi ka man sumanangit. Dita si ka Dulpo. Nasakit nga ron tinagam ko, nanang. Inasawa ni Marites alam ko. Kat tinasakit. Dahil pa mat kumparik tinangasawa kin ko, ana. Nakado dita babae. Isulang ayat isang sagitan mo. Awan mo makita ka sa bali ang babae. Oh. Ikan ka iti kwartam. Oh, daytay. Ah, anwak na ita 5 piso. Ingka ag video kay ijayan ni Ribeng. Ah, Saan ka day ang nausam ka nga kanta-kanta? kaduan may. Natawid mo dyan na pintas a boses day di tatang mo. Kat, apay nga ron nga ibaon da kay Bidyuk yan, dahil dya balkat. Day, balkat kon kunam. Katado ti kwarta ni Ribeng. Ay, dya kayat dahil dya balkat. Naglukmag lang arudan. Bakbakatan pa'y. Nasurok asing kwintanan. Nagminupusan na. Ala, alam mo na ito 5 pesos tayong kagkanta. Pigsaam, tapno manggagaw, ah. No di pinilit ni nanang nga umay agkanta. Sa anak ko mga umay dito'y ayan ni Balkat. Nimat mangkan ulo atatang ni Marites day nakatugaw. Kat adda katibtibol na. Loko day di alakay. Sa bagay, balo. Nakubing di katibtibol na. Doon po, ayat ko. Ay, salbag. Nakita na ko ni Balkat. Kukuha. Umayak lang agkanta. Si Kamot, apay nga umay ka lang agkantangay. Kat adda ak matamaan ni Jer ditoy. Ha? Ay, di na man sagid-sagidan. Tani, anda allergic ko. Umay kakit dit agtugaw kay Jayat ti Fulati. Agkanta kay Jay, agingga akay kayat mo. Libre ah. Wala? Oh, kayat mo ti Bis. Ay, Dulpaw. Apay nga da ka dito, tata. Di mo ibagbagay ti sa bali ang nakita ng tituina. Uray kiniray, agayim mo. Di mo ibagbaga. Kayam ko ay aday dyan. Kat no inagaw na ni Marites alam ko. Umay ka. Ilibre ka iti may sa botilya, aber. Basta agulimak ka. Uray sandak nga libre. Libre ak dito yung aginom. Libre ka dito. Taapay. Kat no patay na patay kanyak ti aking kukuha iti dito yung bidyok yan. Hoy, di ka man. Uy, tata. Di mo nakita ya. Asinabat na kita. Ay nagmayatin mo kasta. Uray gaya mamartag ka kat adalat ta gusto ken ka babae. Gamjak kayat ni Ribeng, tata. Apay adi mo kayat kat nagbaknang. Naglukmag. Nagadua layer ti bilbil na. Double chin pay. Kita man ti pandagnana. Agpakkapakkang pa yan. Gapo iti kinalukmag na. Alam kit di day ta mikropono. Tasikan ti sumarunong nga kanta. Ayaw na niya. Agkanta man. Naglumaykat ni sakit tinagam ko. Anya ngay ti kanta. Di jay tukso. Layuan mo ako. Apay mo't aday ta. Isagot ko kay ni Ribing abalkat. Bala, agkanta ka nga ruday.
Ag-close kami, tata. When nga raw, da kami langan kinidulpo tinabat-bat. Problema kita no, kasano mayawit ko ni Dulpo. Sapay, medyo nabarte kakmitain. Katibati yun Siya kung timakamo kan kwa na. Ay, mabaling nga ibate. Wan, ang gawit kayon. Manungay di bayadak. Ay, bayan nyo mo ton. Ay, kasjay. Ay, thank you, Aribeng. Yak mo no pangalan ni Dulpo iti pagbayad na iti ininom na. Sapay may saki sabir. Saan kon apabayadan? Ha? Tamang bayad din nakarinig ni Nanang abigbigat. Ni, abi nagsip nga tita dito asilid. Kutsun mo dito nagturugak. Nadagur orok akaway ko. Sabi nagpigsa. Sino nga tada ito'y? Pinandagan na kitisa ka na. Naglukmag matanti. Saka na tiima nang impandag na kanya. Dulpo. Ay, sus! Ayat ko. Kanibus anak sa... Oo, di ka bumangon. Umay ka pa yata maturog ta. Apay anak kay data. Anya tinapasamak. Apay, di mo malagip. Ngay di napartag ka itirabi Kat pinilit na ngayon sarak dito'y silid. Kat... Ay! Awan malagip ko akasta. Ayan tiri daw. Agawid akon. Nanang! Tulungan na! Kahit mo asawan, di na kayat nga itong pal? Anya nga itong pala sasawan mat. Sana mabalik. Amom ti dosa dagiti ripe sa kaskan ka? Bitay. Apay nga saan kamutin ang nag-awid idirabi anak kaw. Nanang, na isang makakon. Anya? Mga asawa ako, Nanang. Oy, agad ano kan Dulpaw. Dapat ka lang nag-video kay dirabi ita mga asawa kan? Nanang, umay ka no dagiti naganak ni Balkat inton madamdama dito'y palay. Dumanon da ka nun, Nanang. Anya lakit day? Iso dati umole a binabaian. Ay, nagtaragi ka din ay anak kaw. Ay, Nanang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Ay na! Rabiin ngam awan pay lang ti amam anak ko. Wan nga rod, Nanang. Ay na! Sumangpad la dayay. Talaga ang maturab ko ti subsub na. Ha? Naguyong kay matan, Nanang. Asino ti saan ang makapungtot iti kasjay nga ugali ti amam? Awan pay met ti aldaw asaan ang marabyan nga agawid. Tiawanan bain a talaga, ha? Ala, huston, Nanang. Sumangpot matladay jay madamdama. Urayin tayo laeng ka de. Amangan no adala dim magasan na. Di magasan ni bagbagamag. May saka man. Anya? Ad-adamanin ang makapungtot kayo, Nanang. Panawan kay man laengan. Papanamay pare. Saan tayo pa naibos dyan arak ay ninuman tayo? Ay, pasensya kan pare ha. So nabalitan na kita gayak ka na kayo. Siyak mabalinti marapyan kayo. Ha? Namumutay. Nakawi-uyong ni baka ka. Advance una di pa nagpampanunong lagi mo ba? Tungkal marabyana. Ibagana nga adda ka no babae. Ay, anya laki din ti asawam.
Kunak laki din nun eh. Katnan dayjay nga ugali na pare. Ay. Saan pare? Kimaro pa kay di ita na. Ala, ingka nga rin pare. Narigat mo ito marabian kang agpaiso. Ang mga no isula ang tiga po, ti pagapaan niyaw. Apaw! Nagsayaatan, tanasurutan pa'y tidalan anagawid si Katuryong. Ha? Agasam dat, nakainom ka anagawid iti kalman. Sa ita, nakainom ka manan, inton bigat, uminom ka manan. Unay kan bakit? Saan ka kumamot akasta ah? Sanak mo ta nagbartag iti kasta unay. Ginapudno na ado ti arak nga impasangon di busmi itinalpas ti trabaho. Ngam hindi na ibusmi di may sa abutay, nagawid ako na. Anya, Ngamin, jacket nga agungot ka manay. salbag ka talaga. Siguraduam lang adagiti katrabahuam di kainuman, ha? Anya? Ne, anya mo lang ti bagbagamam. Ha! Maamwak lang nga da babae aka inuman niyaw. Ha! Ikalit biyag ko naktumag. Mawatam! Oy, aldawan! Apay asaan ka pala ang abumangon si Katuryong? Bangon! Unay kan bakit? Nagsaba pa lang, mariringin na ko. Ay katamangan no agur-urayan ti babaim. Narigat mat no isutit agur-urayam. Anya? Ala, bumangon kan. Uray saan kan amamigat. Rumwar kan, tajay latan babaim ti pamigat mo. Ay unay kan. Nalabos mo dahi ta pa nagsasaom kanya ako. Oh, di ka man nagpamarang awan aramin mo si Katuryong. Ang mga numaturap ka, bibigat. Ala, bumangon ka, tarumwar kan. Anya? Ay, pasensya kay kuman, Uncle. Di tuya ko na, nga umay makikape. Ay, awan na nyaman na, kanakan. Apay, nagapa kayo ka di man na, nga gasawa. Ah, Uncle, saan mait? Awan mo ti madingar aramidag. Ilabagat ko ti kanayon na magapapa kanya. Anya? Kanayon nga atapon na nga da babae. Ay, kunak man nun, ikat nanday nga ugali na. Saan kaya ka? Kimaro kat itan ah. Oo, nayan day nga asya. Sana nasayaat day nga aramidin na. Awan ti nasayaat, nga ipay ti panagat atap iti asawa. Nang rona na, wang magkinapuno na. Day takot nga rin, Uncle. Kanayon ko nga ibagakan ko na. Awan latta. Ay, nalabas mo ti asawam, Turyaw. Nalabas ti panagimimon na. Unay kan kumare. Apay, masigurado nga adasaan anasaya at nga aramidan nila kay mo. Ay na, wen kumare, masigurado nga da babae na. Babae, kaya't mo asawan. Aduda. Ha? Ay katuan, amok, saan lang ang amay sa wen no doa ti babae ni Turyong. Unay kan kumare. Saan kumamot akasta ah? Amok anasingpot nila kay mo. Ina maaramid day taatap mo kan kuana. Ay na mare, amok ti asawak manipod daman aging gat ulo. Iso nga amok nga agbababae day jay. Aniya? Ay na kumare. Tapno saan nga ron nga agsapol ti asawam iti daduma a babae. Surusurum kumamot nga agdalos iti bagin. Agpapintas ka. Iti kasta, confident ka. Asaan na ka nga isukat nila kay mo. Mare, Pudno ti ibagbagak kumare. Agdigos ka, kan agpabanglo ka. apay, iso ka di agbababae ka, gaputa makitam adyakon maasikaso ti bagik. Kasta ka di Turyong. Anya, matday ta nga ibagbagamon bakit? Ay na Turyong, dayta pa nagrup-rupam. Amukon, mariknak nga da babaim ka. Ay una yan, pangasiman bakit? Nuawan ti bagam, panawan nak dito. Ang mga nun niya, peti maaramit ko kan ka. Anya, dayta ti paglaingam. Ngaming, guilty ka.
Iso apod no at talaga ti atap ko at da babaeng. Tunkon, pinaypaisok lang aron. Anya! Agbabayak man langay. Total, isumot ti kanayon nga ibagam. Di iso ti aramida. Una yung mutin sa asawang pare. No syakti siya, ang mga nuanyan tinaramit ko. Nang runa lukas diyan na pampanuga. Sakit isot isabsaba na. Ay, makarama na. O nga ron, agtep-tepelak lang. Gapo tadyak kayat nga aga pa kami pare. Sa bagay mo't kidya pare. Ngam nasken nga ikam ko matipagnakman na. Hindi kasta, may kat na tikas diyan nga ugali na. Ay, Ano si tikas na nga ugali ti asawa pare? No siya ka kay, di oray di tana. ikakto, iti paglakman na pare. Nasaya at na nakasangpot nga lakay. Apag iso, nakaluto akon. Mangantayon. Ay, ikaw, mangan kay latan. Nabsugak nga ni. Anya! Nabsugak pa'y bakit? Nangan kami ngamin, iji balay na boss. Kasangay ngamin ka anak na ita. Anya! Di ko namkit de. Nabsog ka iti babae. Anya, Siguro! Naragsak ka manan iti babae man niya. anya ka din day tangay, bagbaga maya. Ay unay kamot tay. Nabsugak kunak, tanangan kami jayan da boss. Ita kastati bagbagam. Inlut-lutuan ka iti naimas asidaan. Ngam saan ka matgayam amangan. Ala, pumanaw kan. Mapan ka itayan ti babae no isaw. Panaw! Tama. Maglakit din. Nasaan kayo pa nakaturog, tata? Why, saan pa ay? Nukas to sa anak pa makaturaw. Agdengdengega iti drama iti YouTube. Drama? Why, sa ibang drama ni Dan March. Ay, lalaki din. Ay, maglaliw-liwa ka. Nasayat no, kasta tata. Ikuyak pa'y man lang makiturog. Apay, nagapa kayo man iti asawa maya. Ay, abun tata. Dapat tayong bagaklaan absugak. Isuak, kunak amangan dalatan iti anak may. Ngam nay, kasta una yun ti pungtot na. Anya, Ibagbaga na. Nga iso kano adyak mangan, gaputan absugak kano iti babae. Ay, anya laki day. ay, una yan na talaga. Nalabos na talaga ti asawam. Managipapan. Huwag nga ron tata. Diyak amo no, anya ti aramidag kan ko na. Tapno may katikas day nga ugali na. Anya? Kasta ti inaramid mo kinilakay mo, kumare. Wen mare, nagluto ak ngamin iti pangrabyan mi. Sana ko naasaan amangan gaputan nabsog. Ay, nagungutak ah. Anya? Iso nga amok anabsog iti babae. Unay kamutan, kumare. Saan ama aramid nila kay mo daytaken ka? Kunak manan. Ala no itultuloy mo pa'y dayta nga aramid mo. Amangan no pa'y paisoon na lang araw. Gapulang iti dayta pinapanaw mo iti balayaw. Anya kamutan? At nagturugan ng araw. Ah, diyak ka mo ah. Nga masigurado, napanday jay iti ayan ti babae na. Aniya? Anya? Saan ka naturog iji balayaw, pare? Saan pare? Nakiturog ah, iji balay da tata syukoy. Anya? Siguro, nagapa kayo man ang gani bakamaw. Gusto ka. Kapunta dyan kahit ti mangan. Nabsugak ko na. Hindi. Ibaga na mo tanan. Nabsugak ka no iti babae. Ah, anya? Ay, nalabas, Mike. Ay, na yun ta asawang baray. Nabsog ka iti babae. Anya nga ti kaya nasawan. Ay, salbag kita na ita. Jakman amukan ko na pare. Ikam nga minan ti pagnakman na, pare. Ang mga nung nakarkarong tupay, taramidin na king ka. Ne, apay nga agong-ungot kayo manan, nanang. Kasano asa anak ang makapungtot? Aw-awagak ti amam, ngam babae mat ti simungbat. Anya? Ay na! Talagang adda babae ni Turyang. Yawanan baing nga man.
Talagang sakit di maputad. Pagi na, tapno sumardangan iti kinababaero na. Anya? Aday ta, nangagba. Awan nga agpaiso niya. Babae matinagsao. Pagawid ka lang, turyong makitang talaga. Awanan kay mo, laklakayan kan nga maalampay lang tag babae. Anak mulatan. Anya di kayat mo? Maragsakan na iti panagbababaeng. Anya ka din dahi tangay bagbagam. Nabambanuga ka naggapo iti trabaho. Kastakit din ti aramidam kanyak. Tapno amaw, awagan kay di kalman. Ngam babae ti si Mumba. Ah, Oh, di ka man agin diding awan amuna. Amangan mo maturap ka. Ala amin akawas mo. Agtalokan. naa. Naklakit din no ipampamaysam ti oras mo iti trabaho. Ngam saan mo't gayam. Day talabukod mo pagragsakan ka, maw. Ay, Jack Amon mo niya ti mapaspasamak ka. Ah! Anay ko. Awanan Anay. ti adupay asaon ko naknay. Ala amin akawas mo. Tagtalokan. Mapan ka iti ayan ti babae. No isaw. Tapno magnak ka. Abi nga inanang. Pinapanaw yung mutlatan ni tatang. Bayan tapumanaw. Uray saan pa'y kitin nga agaw awit at yawanan bain. Anya? Amam ababae ka muna. Anya? Ala, tingkat maturugan. Saan aday kay nga amang ti pampanunutab. Papairon tumalang. Anya ka din dahi tangar aramidam iti asawa, Mare. Ah, pagtakpan na, Mare. Kasano ajak makapungtot. Awagak ti cellphone na. Nung agasam, babae ti simong ba? Anya? Kayat mo asawan. Pudno ti atap mo, nga da babae nila kay mo. Ay, naku, adda, Mare. Aguray ka, awagak nila kay ko. Din ka, ma? O sige man nga rod. Nangag mo, Mare. Aniya? Ay na, si kansakik din ti madurab ko, kumare. Ah, Jak mo, nga anya ti maibagakan ka, Mare. Di kayat asawon day ta. Saan ang makontak nila kay mo? Out of coverage nga raw. ha? Diyos ko, paawidam nila kay mo. Uray padasan ta. Idapak tayo ti cellphone ko. Saka agtawag. Kastamot lang di sumungbat. Anya ka matang. Anya? Pagat atapam laang jay tao nga awam matdakas ngar aramiden na. Hey, si kamod gaya masyang. Itaman pa nga may ka dito'y balay. Tata, tamagag lang kumano at da dito'y nila kay ko. Ha? Manungal daw ngaminan asaan anagaw awid. Jak amo no sa dino ti ayan na ito. Ay, basol mo mutlaang. No apay-apay manaw ti asawam. Day ta ugalim nga maing. Day ta panagim imon mo wanay dumduma. Ha? Ikatim nga minan, day ta nga ugalay. Kanayon mo pagkatapan ti asawam nga da babae na. Sagad pinapanaw mo. Anya nga ita, sapulong mo lang. Tata. Awan tinasayaan nga idan ti panagatatap kung panaging imon. Mawatam, asyang. Awanan ni Toryong. Simuro tayo ni ti babae na. Impay-paysunan ti kanayon mo nga ibagbaga. Ay, saan, tata? Saan ang punto na ito? Saan? Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din!
ang lalaki din. Ay, huwag ka ayam. Intun umay asam ba ti aldaw, ti pa nagdadalos iti kalsada bakit? Walang pa'y siya lakay. Sino nga iti mapan ka data? Ay, si Kaka. Agam no, mayat to na ito sikit taon, siyak taon. Noon lakay. Nakababain mait no awan ti mapan ka data. Amangan no adda may ibaga dagiti kapurukan. Ay, wine. Sapay naglalain na agririn mo kwa. Noon nga raw. Di dala maawatan ti bakit kan lakay. Ay naapaw. Ay, handa kayo pa ilang sa umanan ti palayaw, kagawan. Ha? Nagmayat pa ilang, di pa nagkapi may. Gawan! Kung naman no itangal do, di pa nagdalos tayo ti kalsada, kagawan. Kawan pun siya. Itangal daw. Umuna kay latan ni pagrugyan tayo pagdalusan. Sumarunuak taw, kalpasan ti pa nagkape. Sige nga raw, kagawan. Sumaruno kayaw. Wan pun siya. Di kay madanagan. Umayak ka umay. Anya? Nalabsam ni kagawad nga agkap-kape pay laang ije balayta. Waing, una laki din no iso ti mangida ulo kada tayo. Sa magayam. At dapay lang ijay ma nagmati ti 4 na jaw. Nagmati igupan na iti kamay. Una yan ni kagawang. Baring ano pud no nga umainton maramdaman. Patsyo mo day dyan. Mamati aktulaan nga no addan asim mangpal. Ngam no kastalaang asao-sao. Ultimo. Wang nga raw. Nuapay makas yan ni kagawat. Tunggal adda activity tayo dito'y purok tayo. Imbis nga iso kumati mangida ulo. Samay. Kagawad nga ro. Di doon niya. Sikam. Day. Apa yan? Anyat orasan ngam awan pailaang ni kagawad nita. Wang nga raw nana. Naku nana itaya sumaranaw. Nga mawamot tayo. Hey, awan, agdalos tayo latan Saan tayon anam namaan nga umay dayjay. Amangan no saan pa'y analpas ti panagkape na. Ay nauna yan. Kanayon met. Tunggal adda matrabaho dito'y purok tayo. Iso ti numero 1 nga awan. Ngarod anya ngay ngarod kat kagawad. Baybay antayon Ay sana mabalin San aga po takagawat titas giant teraramiden na. Pagsasawak day jay kung aktuma. Uray ba'y kagawat, unong presidente. Pagsasawak Pagsasagot damat ngamin. Kitain nyo. Nalpasan ti pa nagdadalos. Ngem, awan pa ni kagawad asin mangpet. Ay, wan ngarod. No anya ay tinakakumikuman naman Masabat pula day jay. Baybay amon bakla. Sana bale. Nalpas mo din di panagdalos tayo. Well, may di naman alawas. Iso, tinagpo na nga iso ti mangida ulo kada tayo. Ngem iso ti awan. Ay nabay amon. Amangan no agsin nung bat kayo pa'y. Gapulaang iti saan na ayo umay. Ya, saan nga'y may nikagawat di tapakay. Siya nga road lakay. Urayan milakit dain. Ngam saan mo't nga imay. At siguro nakpananda. Awan! Tanalabsan ni Punsyo itay bigat ang nagmayat ka na ti panagkapi na isangwanan ti balayda. Kan imbaga na ka na sumarunaw. Ngamawan mag. Magana, ngay suti mangidalo, ngay misumat yawan. Wan nga raw lakay. Ay na. Nukas jay na kanayaw. Saan kun ngay butos intun umay apa nagpipilay. Ay, uray siya. Daya, kas diya kagawan. Ay, sadot-sadot. Ay, ngam doon na pagsayaatan ti barangay. Ay na, sana mabaling nga awan.
kagawad. Ha? Agur-uray kami nga umay kayo idinagdalos kami ijay kalsada. Ngam saan kayo mat ngay may? Ay na, pasensya kay kuman ha. Imbaga kinipunsyo aso maruno ngamjak matan nakaumay. Ha? Idinalpasak ang nagkape. Nay, naiturog kumatan. Anya? Makapatuglab mat gayam jay kape akinapit. Iso asaan ako na nakaumay. Saan na bale? Umayak to, inton sumarunong agdalos tayo. Promise! Anya? Isalbag ang kagawad. Nay, tapayan nakastati bagbagam doon na. Mabuisitak nga road. Agasam, kuna nanay. Iso kanu asaan anak ko umay idinagdalos tayo. Gapo ta nakatuglap kanong kalpasan ti panagkapena. Anya? Kasta timbaga naking ka. Katuan, nasabat ko itay ijay kalsada. Ay, makadadaol ital daw. Ay, anya, mutin di kagawat. Samot nga umumnutiras na rason na tiyo. Un nga road, nga mala para makita inton umay apa nagbubutos. Nupilyan pa'y laang dagiti tattao may butos. No siya ka makaibubutos mo. Ibagak to may makaturturuwak intong pa nagbubutos. Oh. Una, tapno maamiris na dayjay ngayon bagana. Anya, kasta timbagan ni kagawad kin ni Duna. Huwag ka na unana. Nakaturog ka na. Kalpasan ti pa nagkapina. Iso asaan na nakaumay yung nagdalusan tayo. Ay una yun dayjay akagawad. Anya matang di kasaya pa nagras-rason na. Huwag nga raw. Paslamot din ubing ni Duna kasarsarita na. Takas di timbaga na. Tiruam na ati kasdi nga ugali na. Kita no dapay mayat amang ibutos kan kuana. Inton umay apa nagpipilay. Ay, nusyak na. Talaga saan kung may butos ni kagawad nita. Saan ba na saya? Ati ugali na. Oh. Ay, tiawanan pa'y nakagawad. Iso asaan nga imay, gapo, ta makatugtuglap. Una yan. Wan, day tatimbaga na kanyak idinaminsan anasabat ko. Awan sir, pinakagawad. Un nga rod, kunaklakit din no nasaya at ti ugali na. Saan mo? Sana bali umadanin, di pa nagpipili. Oray siya, jak kayatin nga ibutos ni kagawad nita. Nagsadot, kantila iras-rason na no kwa. Ay, masabat kung tulang dayjay. Talaga ang makangekanya. Gayam manan maari a clean up drive intong umatalawas. Un ka no nga rod, ngamjak makaumay. Adda na patag apagnak ijay nga aldaw. Kastaya, uray siya. Sana mamapan. Bareng no makapandana na isingken bakla. Tapno addamit kadwada nga agdalos. Mapangkanukin ni kagawad. Nasaya at no kasta. Mapan tamo na nga umadanin ti pa nagpipili. Ha? Pakitang gilas manin Gaway, uray asino mga politician na. Aramidin da amin nakabailan da. Nang rona ka umadanin ti eleksyon. Ay na, oray pa'y kat gagat na amin agagat. Apay, ibutos ko pa'y aya. Sana. Ay, uray siya. Saan ko talagang ibutos? Uray agan anaw, o pulos mo. Nay, da kayo magayam kagawad. Ada kayo mat dito isang wanan ti balay may ngagpidpidot iti basura. Ha? Wow, nana. Makitak nga men. Kat ano ti agkaiwara a basura. Iso nagalak mo iti sako. Sako, ti agpidaw. Ay na, itaman pa'y aramidam day ta kagawad. Gapu ka day ta umadanin ti pa nagpipilay. Ha? Saan mo't, nana? Sigod mo't nga aramidak daytoy sana ya. Anya sikod ngay pagbagamot kagawad. Ay na, uray agan ano kay ta.
Sanda ka akayat ngay butos. Mawatam. Ha? Ay, hindi na naman. Agpitpidot ak lang ngarudan iti basuran iti sangwanan ti balayaw. Ngam kasta pay laang ti bagayaw. Ida ay sa nakastatar aramidam. No panagdadalaws, ibagam asaan ka nakaumay, gaputa nakatuglap ka. Sa ita, ultimo mutin dito'y arubayan may. Umay kakitday, nagpidot iti basura. Anya lakit tay. Ay na, agin si Singkwit pa din ni kagawan. Kaputa umadaning ti panagbubutaos. Wan nga roda. Saan namot asigod nga aramidam tikas jay. Pura ka na naw. Diyak kaya nga ibutaos. Ayuray siya. Diyak kayatan nga ibutos ninita. Sa laagin gagagat ita. Nga miray, sadot namin nasagaw. Kayunay ang daya kagawan. Ay, uray pa'y umay diti unag ti balay nga agdalaos. Diyak lang tayo butaos. Anya, napan ni kagawad nita ijay sangwanan ti balayo kunang bakla. Wen, imay nga da imot na asa ako. Agpitpidot iti basura. Itawan pa'y nga aramidan na dayta. Agpakpakitang gilas, Kaumadanin ti panagpipili. Ay na, uray agan diyak kayatan nga ibutos. Nagalas ti ugali na. At dayamot kagawad asaan ang makatrabaho, gapula ang tanakatugla. Ha? Naimbag tasaan nga imay dito'y balay. Urayam, ang mga nuumay intulbikan. Ni, dakayumot gayam kagawad. At damat bunang kansako nga imot nyo. Wando na. Umayak ko magtabas dito'y sangwanan ti balayaw. Nasamak ngamin ka. Anya? Uray sa andak at tulungan. Kabailakmat nga ramidan ka. Ay nakagawad, agbambanog kalaan. Bay amon nga uray na sama. Ha? Italaang akasta kayo, gaputa umadanin ti eleksyon. Agin gagagat kay manin ako na. Nagsakit matanday ta pa nagsasaum daw na. Saan kumamot akasta Anya, apay, namnama inyo kadipay laang abutusan da kayo dagiti tattao? Idinto takasta ti ugali yo? Ha? Uray umunag kayo dito'y balay mi. Kirkiran nyo amin amabalin a kirkiran. Saan kayo nga ibutos? Aniya? Wan punsyaw, dalusak kumaday to'y sango ti balayo kag. Amok ngamin ama kumikom kayo. Isuasaan nyo ang masango at dalusan. Apaw! Nagana sa inyo. Lagi day. Imbag man tasang kayo nga agtuklag. Ha? Araramidan nyo lang day ta. Tati kaya iyaw. Kaibotos na kayo manay. Dagiti bumarangka. Nung nagbigtot kayaw. O. Aniya? No ti pa nagkunayaw. Maala da kami iti pakasta-kastayaw. Ay nagbigtot kayaw. Kagawad. Sakay mo na nasingko. Dapat nagbubuotos. O. Intong malpas iti eleksyon. Agtugtuglop kayo manay. May uri awang Aniya? wine. O. Awan serbiday da kinagagayaw. Tadalaan mo tiyempo na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Anya ko nang kumare. Mapan kayo agpitch into no maya Domingo. Wan mare. Ay na, amom ka din. Excited ang amapan. Ha? Manumitin atawan asa anak-anak kapan ijay beach ko naman. Ka, sana bali Tamapan kay nga raw into no may alawas. Asino nga iti kakadwam? Asino pa'y kuman? Saan adagiti katrabaho ijay karinderya? Nasaya at dukasta, mare. Ala ag-enjoy kayo.
man day tay pupos mo iti Facebook, Helen. Ah? Kuhala kay. Ipos ko man day ti picture ti kinan ko ang pansit kan spaghetti itay ijay ili. Anya, masapol pa ay nga ipos mo. Katwan na, ipos ko. Iti kasta, makita dagiti daduma ako kumarek asaan ang makabaal agumatang iti agkakaimas amakan. Ha? Wala kay, tapno umapal daman, tapno panunutin da. Ana imbag pa'y ni Helen, ta makapangpangan iti pansit kan spaghetti kunada. Anya? Nay, apaya kasta tila nga mag-Facebook ba kay? Kita agmanday to'y impose ni Helen iti Facebook na. Ah, Hinal daw nga na ipos na iti Facebook. Amin batan alamutan na kat ipos na. Aslang pipisay. ay diyan nga rukay ka kaya namin kay paus. Wala nga minal daw batan. Kan amin akabarbaro akawas na. Masapol nga ipos na. Kasta ya. Anya nga ron. Facebook na nga ron. Awan na talaga ti baba inday jay ahilay. Ah. Di naambog kag bain. Ay na! Kumare! Nakita ang timpos ni Helen feeling iti Facebook na? Ha? Kadwa na, nakita ka. Ay, una yan. Kunamit lang no isula ang ti makabail agumatang ken mangan iti kas di amakan. Uwan nga raw. Sapay sa bali ti kahit asauan dagiti caption na. Ay, tagalan siya Helen. Ay, pagbagaman. Sa nabali ta close kayo man. Bayam, adan to pagranaan may. Talaga abagbaga ak man dayjay a babae. Una! Tapno sana kas jeter aramiden na. Nagparamaglauna iti Facebook. Kunamlan iso ti kabaknangan. Uwan nga raw kumaray. Mapanda ka no jay bitch into no may alawas ka. Sigurado, agkakanat tumanan ti post na. Nasayaat, panaranaan ka, kumaray. O, apay kumare. Aday bagam. Ay namare, nakita nga man ti post mo, iti Facebook mo. Ay unay kamutan. Apay? Anyat parikot yu iti post ko iti Facebook. Si kakit di mag, saan ang nasayaat nga amin akanaw. Kat picturam, saan mo i-post? Amin mo ta nakawas mo, i-post mo. Kasla amin mo ta na mapaspasamak iti inaldaw mo. Kat updated iti Facebook mo. Ay naku mare, awan bibiyang ko no asino ti makakita iti ipopost ko. Kaya ko nga rod, Aniya, adda nga rod kwartak nga igatang ko. Apay aya, ay niya kalakit din. Jak to pa'y pakibibiyangan dagiti ipopost iti Facebook yun. Pakibibiyangan dakiti. Nay, apay kasta tila nga managawid ba kay? Dagiti awanan bain akaruba. Ha? Taapay? Man nakibiyang dalaunay. Ultimo post ko iti Facebook. Pakibiyangan da. Anya? Awan lati da pakibiyangan. Ay napakay. Uray siya nga asawam, jak kayat araramidang. Updated ka launa iti Facebook. Kurang langan kat ipos mo ti panag-CR mo. Ha? Kitway, sana ya. Ay na, sana nasaya at nga amin na ka na kit ipos mo. Naimbag kumamot ano, ipos mo lang. Ang saan mo? Tadapay caption na, nagsakit iti mata. May sakamat. Dita ka man langan. Nagpapadaan nyo iti karuba. Ay na, anya ka di maninday ito impos mo iti Facebook, Helen? Salud-sudan pa'y laang kat naglawag lang aruden ajay kabarbaro akawas ko. Ay unay kamutin, aya ba kay? Apay aya, anya ti parikot mo. Nagpusak laang man. Unay na yan, tikas to eh.
Tapno ang mo man niya, ha? Siya nga asawang ti mababayin ka nagiti tattaong. Gapo iti kasta nga aramidam. Anya! Ala, tapno mapnek ka. Ipos mo ti panagisbaw. Panagilaw. Ganamin ang. Anya! Di itid kalauna iti Facebook. Makauma nagiti ipopos mo. Nay, si kaamot gayam ti masabat ko, kumare. Adamot imot mo abag. Wan, mare. Itang aldaw ti ipapan mi jay beach. Ah, wan gaya man ya. No kayat mo, umay ka, kumare. Tapno makapasyal ka man. Ah, kwa. Saanan mare? Andapay ngamin napataga papanak. Anadupay, tinaskan nga aramidat, ije balay may. Kasta, ay kutadakan ka. Alang, inakarudan, kumare. O sige, mare, ingat. Anya, nasabat mo ni Mari Helen ang mapan ije beach? Wan, adamot imot na abag. Kasta? Ay na, sigurado nga duman ang tiipos na dayjay no kwa. Naku damon, mare. Among matanday jay. Updated launa iti pisbaw. Makauma? Tunggal bumangon na itibigat. Rupa na ada gusti makita. Hesh! Kasla oras nga ada post na. Wan nga raw, no syakot mabaina. Una, kunamlan iso, tibak nang iti social media. Gaya, ultimo, nagiti utang na iti tersena ni Nana Ising katina na baybayadan. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ada utang na ijay. Ada! Utang na iti pailaeng. Ay na, natawinaanan. Aniya? Una yan ni kumaray. Kas labak nang iti pisbaw. Di magaya makabaybayan iti utang na. Di awanan baen. Apaw, naganasaan. Apay manin na ya. Anya man ang tikit kita yung ditapis ba? Kita day tao laka. Eh? Oh my God, kita day to impose ni Helen na panday yung beach. Daman. Oh, atay ta. Impose na ti picture na iti Facebook. Sana ko na nga only rich people can afford. Unyag paiso ah. Ay na. Ha? No siya lang takin anak kan kwa na ay pinagsasawa ka. Ay, unay mo day taapos nat. Ay, Dagiti babak nagtupay. Di dagi po siti kastaw. Isundo lakit day apadamat asang kasapol sang kasaan. ay. Marudak. Bayamaw. Anya nga ruknyay. Kaslabak ng itipis ba? Ah. Ang dagiti utang na di namot mabaybayadan. Anya, utang! Katuan, sa bali ti utang na ijitirsi na da isay. Sa bali pa iti utang na ijay ayan da dumeng. Kun adda kanupay utang na ijay ayan da karmila. Oh, agasum man day ta. Ngam no agpos kunamlan no. Oh, aport na inay pagpaga. Ha! Ay na, nasaya at nasabat ka si kang asawa ni Helen akabaknangan. Ha? Ay na, pang-asim man, bagbagam ti asawam. Ha? Kitang dagiti post na iti Facebook. Only rich people can afford. Oh, anya nga dayta. Grabe mo ten dayta ay bagbagana. Ay, kwa, pasensya kay ko man ha. Bagbagak na dyan, pa man ang makasangpay. Awampay mo nga may. Ay, nasaya to kasta. Sana nasayahan kami tiraramidan ng agpos. Sakit nagmamaditin na ikap-caption. Kunamlan baknang? Ay na, sakbay ngagpamarang abaknang iti social media. Bayadan na pa'y kumadagiti utang na. Sa nakasta, ay marurudak George. Kita manday tang aramid mo, Helen. Anya man ang
ti parikot mo, alaklakayan. Saan lang nga may isa, unuduwa ti masasarking ka. Kapo ka dagiti ipupos mo, iti Facebook. Ha? O apay mo nga mina, mabalin mo mga ipos lang ti picture mo. Asaanin na nas ka nakapsyon na iti nagmamaday. Apay ibak nang kaya. Anya? No di mo mo ti agbaing ka dagiti tattao. Siyak nga asawam, ibainan na kumamay. Agasam na kita ipupos mo ngay. Only rich people can afford. Apay, anya ka? Pa nang kaya? Eh, kuwala ka eh. Pagpagada pa ay nagiti utang mo, iti nagduduma tersina. Ngagbayad din, singirendakan. Gapo iti kinaparamag mo. Nga uray awam mo, bakukwartam, salbag ka. Anya? Apay akas na ti panagsinay mo. Itaman pa. Ay, awanin lang kayo. Agsara ka nun ti karinderya ang pagpapayak kay Jay Ili. Anyamot nun ti kasto. Kita niya nga ron ngay. Sapay awan ti amok ka sa bali ang pagubra. Anya nga awan. Kito may kay jibang kaga. Adaw, ti maubra iyay. Ay saan? Diyak kaya't ti mabilag iti ini. Anya, di ka na ginaarte. Di mo paturayan dahil ta kinaman nagbibisin mo. No awanan ti isaang mo. Ay na! Si kamad gamti masabat ko, kumari. Anyan, kas kala nakakita iti alaya iti kastalangam. Katwan, Ay na, kunaklaki din no alalya ti masabat ko. Di malaldawan. Unay ka. Nakaskas daw. Itamampay, akapitpitak ka. Hay, nagkapuak man ijay ayan dapidring. Nakisag ka. Os! Nakakaskas daw. Isumad lagayam amanong alda nga awan nakita a post mo iti Facebook. Gayam, busy ka, anapan nakisag ka. Pinicturean ko mati bagim ngagsagsag ka, ta post mo. Sika. Updated ka mat iti social media, sana yan. Iso anas kan nga ituloy mo. Tirigat ka nam ay agpost ka lata. Saan lang adag iti paimas iti biyag ti ipopost mo. Anya? Ay na, nagsilang mata na itangisit mo. Unay kan kumari. Naguyaw kan. Saan ka nga uyawan? Ibagbagat laang tipod no. Si Kamat. Wan, ngimisita. Gaputa inal daw meten nga daak ijay talon ang makisagsak ka. Kasta. Sumalagayam nga awanan tinatagari iti pisbaw. Ha? Kat, nagpicture-picture ka kumamot na ijay talon. Mailiwan kan ka dagiti tattao. Si kamot kumari. Insultuan na kumani. Ay nakumare, pudno ti ibagpagak. Apay, masapul aya dagiti laang paimas iti biyag ti ipus mo. Ipus mo matlaang ti pa nagrigrigat mo. Eh, kwa kumare. Pasensya ka na. Amok anagado kayo ang maas-asar kanya. Gapo iti pa nagpupos ko ini iti saan anasaya. Awan dayjay kumare. Inapatag, mapan mo kumabayadan dagiti ut-utang mo iti nagduduma at tersena. Tapno hape, ti tao na paramag saan ang maaw-awanan. Ay na, nakabut-butag-butag na talangam. Sika mo gaya milain. Ni naman, kasladinak na ilasin. Ay, sad talaga. Kunaklakit din no alalya. Sapay aldaw pay laang. Kapitpita kaklaang nana, kastanti bagayo. Ay na, isumot lagayam nga awanon ti makitak apos mo iti Facebook. Gayam, kanayon ka nga dayjay talaw na makisagsag ka. Uy, nana, awan nga minan trabaho ijay ili. Kastaya. Ay kat ura ijay talon
agpicture ka, taipos ma. Ninana mo, gusto mo, kibagbaga. Apay, babain ka, pwede aramin ba? Agpicture kay kitanaw. Sa mo ibagamanan nga, only rich people can afford. Ano? Tapno ang mamhilahin anya. Awan, tinasaya at ama ipaay ikinaparamag. Tandaan namday ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.